Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Sa may labot ako, ana. Nailhan na nila ang nagbiduang sa break sa auto ni Rodina. Unsa? O gipangita na sa mga tinugyanan sa balaod ang maong nagmaniobra. O matod sa mga kapulisan. Posible ko nung gibayran ang maong tao. Unsa? Nagugang ka ba, Alma? Oh, siyempre, makuganggog ko. Time paragod. Ngayon mo kong istoryahan ini. Sa may labot na ko. Dili ba, ikaw may gipasangilan nga nagmaniobra sa break sa auto ni Ronel? Kung ako pa, nga nang wa mo ko dakpa. Nga nang wa manggali ko imbitahan sa pag-adto sa police station aron imbestigahon. Tingalig, nangita pa silang dugang ebidensya. Aron paglingon sa ilang ebidensya. Abi ni mo, Jack. Murag ikaw rin kinagmugna ni anang imong pasangil. Murag gusto gyud ka mapriso ko na. Dili, oy. Ayaw lang lain na sa pagsabot. Akong gibuhat, Alma. Gusto gani noon kung makabantay ka o makapangita kag solusyon. Busy ko, Jack. Salamat sa imong pagpanawag. Bye. Sa magyukituyo ni Jack. Giadto na ni Ronel, kauban ang mga kapulisan ang gasoline station. Diin mo ikatapusan niyang gihunungan sa iyang auto. Tinuod? Mayo gani kay mi-cooperate ang management sa maong gasoline station. O gipatanaw sila sa CCTV. O gilabang nakita si Alma? Wa, maoy. Nganong si Alma mandayon ang imong nahuna-hunaan? O dili ba? Siya may gipasanginlan. Nanon niyaon sa man, nakita ba si Alma? Wa, uy. Pero ilag yun nakita nga dunay nagmaniobra sa brake sa auto ni Ronel. Unsa? Gasoline boy ang ila nakita nga miabli sa hood sa auto. O may dako ng pliers. Unsa? Doon na kita gusto mo patay ni Ronel. O niya, unsa? Unsa man, gikasulti ba sa mga pulis ang maong boy? Wa na magtrabaho ang maong boy, ma. Kung mao ka na nga wa na magtrabaho, unsaon pa man kininila sa pagdakop? Pangitaon ko no sa mga pulis ang maong boy. Na, ila pa ka ato makita tong tawhana. Kinahanglang ilag yung makita. Aron patug-ano ni, kinsay nagsugo niya. Nagsugo? Wa makaila si Ronel sa maong boy. O wa sab siya mahinumdum nga iyan hindi kaaway. Busa sa may motibo sa maong boy, aron siya binuangan. Mahimong gibayran ang maong gasoline boy. Gibayran? Gibayran gud ma. Tikod kaila sila ni Ronel. Busa nga nung gusto man nilang patyon si Ronel. Doon na ginagsugo sa maong gasoline boy. Doon na gimibayad niya dakong kantidad. Nganong interesado man ka sa kaso ni Antong Ronel? Tungod kay dako kayo nga kung pagtuo pa. Nga si Alma mo'y utok sa mong disgrasya. Unsa? Giangkon ko ni Alma. Ngayang anak ang anak ni Nubi. Pero pa, sa dihang gibunyagan ang bata, dito si Ronel. Ug iyang giangkon nga siya mo'y umahan sa bata. Kung tugta na to, bisag, nagduda ko. Unsa may kayuhan nga imong makuha? Sugton ka na ni Nobe kung mapriso si Alma? Unsay atong kalibutan?
Unya kay, may amahan man gyud ka ang anak ni Nobe. Wa maabot sa imong hunahuna nga mahimong kadto lang amahan sa bata ang sugto ni Nobe. Aron mahimo pa silang pamilya. Mao gini akong mahiubsan nimo pa uy. Unsa? Di ka man mulaban ako. Jack, di lang ko gustong sakitan ka. Tungod kay nakasiguro ko nga wa gyud mahigugma si Nobe nimo. Hinungdan nga wa gyud niya dawata ang imong gugma. Di na lang kumutubay nimo pa. Di ka man gid gustong malipay ko ba? Jack, mahal ka na ako. Ug naglantaw sab ko sa imong kalipay. Pero kinahanglang bukhon mog maayo ang imong mga mata. Kinahanglang andam kang mudawat sa kamatuoran. Di na lang ta maghiskot niya na butanga pa. Anak, dili ko gustong magantos ka. Why gusto si Nobe nimo? Pa, way laing gipitik ang akong kasing-kasing. Sinubira. Usa dili ko mo surrender. Ang kunon jud nako sinubi. Maabot ka ni si Alma, ma. Ayaw siya sultihi. Nga nahibaw na tanga na hinumduman na ni Ronel ang katapusang giparkingan sa iyang auto. Makalaom gyud ka ni Ana, anak. Mahadlo ko musulti ni Ana, uy. Kaya dili ko gusto nga ako mo inungdan sa inyong away. Nganong mag-away man sa kung mahibaw siya? Magduda man gyud na si Alma nga magkontak kay di ay mo si Ronel pinaagi sa cellphone. Tinuod ka? Nga doon nagkilabot si Alma ni atong boy? Nga ilang nakita sa CCTV? Kung tinuod man, unsa may imong buhaton, ha? Ampot lang ka, ma. Konsimbak ko, matinuod ang ilang kahadlok nga gamitong kasangkapan ni Alma Silaki aron dili mo malayo niya. Unsa may imong buhaton? Mauna nang hitabo, ama. Nga dili na ta makita ni Alma. Mao nagikuyawan ako, Nobe. Sasab ko, ma. Gikulbaan sab ko sa mamahimong hitabo. Kung ugaling masayra ni Alma, nga ilan ang nakita sa CCTV ang pagmaniobra sa brake sa iyang auto. Hinuon. Wa man gyud tinaguan ba nga magpabiling tinaguan? Muranig aso nga mangita gyud og lutsanan. Inigabot niya ng higayon na, ma. Tingali, doon na ako'y makabot na desisyon. Nga mahimong dili ko mahayan. Wa ba'y tao? Oh, ni Ana day ka, Alma. Hain mo day sila, ma. Tuwa sa inyong kwarto, natuog manggod si Laki. Mao ba? Mao day nga, way misugat na ako. Tuwa sila sa inyong kwarto. Okay, ma. Ako sila doon. Makahimo ka si Alma sa pagsugo. Aron may daotang mahitabo ni Ronel. Ay, maayon tagdili, uy. Ni Araday mo din, Ako lang kiubanan ang bata nga natuog. Ayaw na pagbangon. Tuparan ka na lang hinoon ako. Magkutaw pa ko gatas ni Laki. O kutawan ka sa akong coffee. No. Ayaw na ako kutawig coffee. Ako lang kutawan og gatas si Laki. Kadiyot ragod. Ngano? Naglikay ka ba nako? Unsa? O nganong likayan taman ka? Klaro na kayo nga naglikay ka nako. Matagi gayon nga mulambing ko nimo. Mudayon kag likay. Og daghan ki kag katarungan. Nalimot tingali ka. Kani ato ako'y laing giatiman. Ikaw ra. Pero karon doon na ako'y anak, love. Nga nagkinahanglan sad sa akong pag-atiman. Di naman gani ka mo bawas na kog kiss. Hindi abot na ako. Hangtod na ang akong paglakaw. Sorry na. Sa ako nang giingon nimo, doon na ako'y laing giatiman. Pero, kanara di imong nabantayan? Okay na ka? Love. Dili pa din mo iuli ang autos doktor, boss. Ingon mo sa ba ang Dr. Chokoy nga
May mo na kong iuli ang auto kung okay na ang akong auto. Makadrive ko na nga tuha, boss. Siyempre, kay gikan karon. Ikaw na yung akong padraibon. Ay, nga naman. Di ko gustong madisgrasya pa, Chukoy. Ulo, O siya hala, Chokes. hala. Kaya kung doon na si magbinuang sa mga auto, apil na ko, anak. Aw, nadlo ka? Oo, sige. Ako na drive. El, nooran sa nimo basay. Joke ra ganito nga ako. Ako'y drive, boy. Aron di ka kapuyon, ay. Mga tuta sa ilang nubi, Chokes. Karon? Nga nabre kon karon? Nga nabre kon karon ta mga to, ha? Ay, boss. Naanang tomboy, boss. Oy, karon. Yung naroon na yung orasa maabot si Alma. After office hour na good ron, boss. Naanang yun ang tomboy. Ugma lang sa buntag, boss, eh. Urat ang mga to. Lakaw na, uy. Atuan na tos Alma. Nagmahay ra ba kato nimo? Ambot mama, oy. Mahadlok naman hinuon ko. Kinsa may imong gikahadlukan? Si Alma, good. Ay. Sige, ariw na ko, ma. Sige. Kaluoy baya sa akong anak. Ma! Oh, Mawala sila si Alma og laki sa among kwarto! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!